Sus, ilaran pa ko ni mo pre, ano ilara pre. Sus, pag sinamok pre ba? Kaya pag iwan ko karawan. Ah, mama! Iwan sa damang ini kay para natin pandirbi sa Domingo ba. Kini ra ko ang imubalayan bit niyo. Kini. Oh, kini nih. Kini. Uy, pre. Uy, pre. Ay, mangiwag na tagdamang. Unsa na? Andam na ka? Andam ni ako marayan ako sa ako anak ko. Mino. Andam na ako ganina ra ko nagandam og kwan sudlanan sa damang. To rito sa kwan. Sa rito. Aw, sa kilid ba? Basig ko lang to. Takto ra to eh. Sa to to. Amo na dapat mangiwag dito sa manggahan siguro. Dara manggahan na. Sige. Tara. Ta. Siguro Ay, sakto-sakto naman siguro ni ba kay ngit na ba? Sige. Punta. Ako may ispat to. Wala gani ispat kay nalubat. Kana ra gani ako gisaligan mo sunod-sunod naman po ko sa imuha. Sa ka namang iwag nga. Di ka nakuha na eh. Ah, ikaw. Wala ka ako manigurig ko. Pag nay mga dili nimo magustuhan nga damang og dako og tiyan, diri na sa kuy hatag. Ako ray bahala na. Ah, sige. Sige, sunod-sunod ko sa imuha. Ay, nakita. Napre. Wala. To unahan daw. Sino to sa unahan? Pre bay. Ay na bro, dako pre. Asa? Tara pre, imo na pre. Kuha na pre, dako ka na pre, imo na pre. Hala. Huh? Dako ka na pre, imo na. Ay atay, bata pa man kay na pre. Ay bata pre, muna pandirbi pre, dako ka na pre yo. Pistik ka, mura man nagamigas ka dagkuha oy, biyay na. Unsa pa ka kamudako pa na oy. Ta dito sa pikas ta, dagan pa dito sa unahan. Buangan nimo eh. Gabay na day. Wala pa kay nakita pre. Grabe naman si Capri oy. Unsa man po ka nang bata nimo na nga perting hinayap na nga ispat oy. Ganina naman ta sige tuyo ko pa mitay nakita. Dili ka malason ta kay sabak ay ka. Ate, ako lugar di malas lugar. Alay pre. Unsa man? Ako ispat ni isa pa magbulag-bulag na siguro ta. Sabak ikay, di pa ako. Okay. Lighter man eh pre. Speedy na pre. Doon ka ano? Man lugar ko dapita dito. Dito ka ho. Ako dili ko. Atay, dita musik moingon ako musingget ako sa imo ha basi biyaan ko nimo pre bagtarong da pre. Di lagi. Wala bi ako kaswitos dalan dire ikaw bi swito dire kay. Mura man lagi anan. Ang diri ka sa koden. Doktor din ka. Turang. Sige dire ko dapita. Dira ka. Sige. Pre! Kita ko quick lady ganina pre. Urbaan mo sa gusto mo pre ah. Yawa alang dili. Problema ni mo. Lagi pre. Kita ko quick lady ganina pre. Ay pag sumok pre. Pre to sa kuha ba ganina nang ispat ko niagi ra kalit sa akong likod pre. Bugnaw kayo akong mga lawas. Bugnaw resulta naman sa pangapi. Nervyoso na ka ba? Dili lagi pre. Pre di na siguro ta magbulag oy. Ana sunod na asig pangapi pre. Pre. To sa kuha pre. Ay lagi di na ta magbulag ba? ba? Grabe nga bata bro magdili ta barkada ani nga. Dari na ko si mong likod siguro. Dili ayo pre, dina ra ka pero unahan pre oh. Para makita ra ta ka. Para makita ko nimo. Oh, para na kay kauban. Pa distansya ra ta gamay. Distansya ra ta gamay. Dira ka oh. Sige. Pag sinamok pre, ito ra dito pre. Lagi, grabe sa kasakuha oy. Sus, ilaran pa ko ni mo pre, ilara pre. Sus, pag sinamok pre ba? Kaya pag iwan ko karawan. Ah, mama! Run. Pre! Unsa ka? Di bal ito pre, bata ka! Hala, naon sa reto sila nga gapangiwag raman pud kog damang.